Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Maglikon unta sa mong pagtuo, ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo. Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa mga tinunan, "Pangandam kamo sa bisan unsay mudangat. Baksig hugot ang inyong mga biste diya sa hawak. Daguti ang inyong mga suga sa mga sulugoon na naghulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya, inigtuktok, abihan dayon nila ang pultahan. Pulahan kadtong mga sulugoon nga nagplagan sa ilahang agalon nga nagtukaw ug nangandam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan, silbihan niya. Pulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung maabot siya sa tungang gabi o kadlaw na." Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ebanghelyo, atong Ebanghelyo karon usa kini ka tawag alang kanato sa magpangandam. Always be prepared. Para sa unsa man, para sa kagkinsa. Ang agalon nga kisigutan si Ebanghelyo karong adlaw mo sa Jesus. Ang kasal nagtumong sa ikaduhang pag-anhi nga mao ang katapusan sa panahon. Kita ang mga sulugoon. Musa kinahanglan andam kita kanunay kang Jesus. Si Jesus moabot sa labing wala damha nga panahon. Usula nga damha sa nga dapit. Kung kinahanglan na kanunay kitang maghulat o mabinantayon alang kaniya. Siso nagsulti ka nato, bulahan ka itong mga sulugoon nga ang agalon makaplaga niya nga mabinantayon sa iyang pag-abot. Karon walay makasulti kung kanus ang mahitabo ang katapusang panahon. Walay makatagna kung kanus ata tawga sa Dios ngadto kaniya. Apan usa ka butang nga sigurado, kinahanglan jud kitang magbinantayon. Kinahanglan andam kita kanunay alang kaniya. Apang utana mao, usa may makaplagan niya. Sa itong Ginoo, da ka nato sa iyang pag-abot. Alang ka na ko dunay duha ka butang. Una mo ang kanang pagbakos ba sa imong hawak. Ang pagbakos sa hawak, nagpasabuti na sa pagpag-andam alang sa pagpadayon sa hapsay nga pagtrabaho. Sa ingon, ang Diyos kinahanglan nga nagpaabot kanato nga nagtrabaho, no? Maabdan ta nagtrabaho, nga mao pagkakumpleto sa tuwa mga buluhaton. Pagtuman sa tuwa mga responsibilidad, pagtuman sa tuwang obligasyon. Kinahanglan magaplagan kita sa Dios nga nagtrabaho alang sa kaayuhan sa uban. Kinahanglan makaplagan kita sa Dios nga nagbuhat alang sa tuang kaugalingong kaluwasan. Kita gilalang
aron sa pag-alagad sa Dios ug sa pagluwas sa atong isikatawo biya. Kitawag kita sa Dios aron ipaambit ang iyang gugma ug kaluoy sa uban. Kita gipili sa kinabuhi sa iyang kinabuhi ug sa paggiya sa uban ngadto kaniya. Kaduha mao ang pagpasiga sa lampara. Oh? Ang pagpasiga sa lampara gigamit sa paggiya sa pagpakita sa dalan o sa pagbuntot sa kangitngit. Ang pagpasiga mao ang sa lampara mao andam na alang sa serbisyo aron magamit. Sa ingon ang Dios kinahanglan nangita kanato o nag-alagad bita sa uban. Nagpaabot siya. Kaya na ito ang gamito ng ato ang panahon, ato ang talento, atong bahandi alang sa kaayuhan sa Diyos. Kinahanglan makaplagan kita sa Diyos. No? Na nagtrabaho alang sa mga tao. Nga magiya kanila sa husto nga dalan, magtutol kanila balik ngadto kaniya, o magbuntos kang ngit-ngit sa mga sala. Kinahanglan makaplagan kita sa Diyos kung nagtrabaho alang sa kalawasan sa katawhan. Di kita angay maghimong hinungdan sa skandalo sa mga sala. Di nato sila himuon na may salaag sa dalan ngadto sa Diyos. Apan sa sukwahe, kinahanglan masinati nila uban ka nato ang kainit sa gugma o pasaylo sa Diyos. Kinahanglan makita nila na kita ang kahayag sa ilang dalan. Kinahanglan nilang masinati nga kita nagdanag alang kanila. Kaya Diyos nagabuhat taliwala pinaagi kanila diha kanato. Atong hinunduman ang pulong ni Jesus sa dihan siya miingon kanato, ikaw ang kahayag sa kalibutan. O gihagig ta si Jesus nga ang atong kahayag kinahanglan mo danag atubangan sa uban. Para makita nila ang atong kahayag sa mga buhat. Mahimayaon nila ang imong langitnong amahan sa langit. Sugilanon kini sa panahon sa obispo sa Milan, sa Italy. Ang tining umaabot siya nga Pope Paul VI, no? Obispo pa siya. Giduo siya sa ka-social worker. Nagsultihan, nahudda na sila og mga gamit o mga supply aron pagpakaon sa mga taong gigutom di sa siyudad. Ang obispo, kalmado kayo, pinanggaon kayo, ang obispo, mitubag, o mitanyag. Ako ang mga muebles na sa sala, palihog ibaligya. Ang pila aron ipakaon sa ginahanglan ng mga kabus. So, unsang kinahanglan akong buhaton aron mahimong mas takos labing magpahimuot sa Dios. Magampo kita. Amang walay katapusan nga maayo nga panguron nga Ginoong Hesus. Ako naglig-on kanimo ingon nga ako ang magbalantay. Itugyan ko ang akong kaugalingon kanimo. Ingon ako ang agalon ug ako ang Dios. Pamusahanon ko nangayo sa imong mga panalangin. Palangini ako aron ako magbabungahon, magmatinud-anon. Palangini ako aron ako luwas ug malapuson. Palangini ako aron mahilikay ako sa sakit o sa aksidente. Among minahal nga Ginoong Hesus. Pamusahanon kong maghangyo. Kapanlanginan ang ako ang mga butang ug ako ang mga himan. Gamit. Palangini sila. Nadili sila magbungkag ni mawala. Palangini sila nga sila kanunay nga mapuslanon o kasaligan. Palangini sila aron sila makahimo ug mas daghan pa. Makahatag sa pinakamaayo nga resulta o labing andam alang sa mo sunod nga mga buluhaton. Amen. O Mary, grant me a vigilant heart to be always ready for the Lord's visit. Langin ang Diyos marigaw. Sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita,
tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon. Pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Selva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.